May scooter, oven. Kung saan na ID Layda? Cash, ako gusto. Ha? Ay, sige, kami na tara cash. Cash, Sana- Kailan gusto mo Isa. Katong savings na ko ba? Wait lang. Isa ba? Kasya bukas. Sa tanaw ni mo sa Ay, cash o bukas. Isa. Cash, gumen. sa tanaw ni mo unsa na imo Pila. Gumen. sa tanaw ni mo unsa na imo ang kuan? Kita be. Regalo. Kita 5,000 o kana. Kasya bukas. Ares ukit di ko alam. Wala na picture. Sa regalo. Makita, wala, sudanan. Ay, Kamil, ano nung kay Kamil? Kamil. What? Unsa man na? Sa na? Ala. Sa man na? Unsa na? Kore. Takore? Tikore. Ala cellphone. Wow. Ala. Cellphone. Wow. Cellphone. Wow. Wow. Ingon cash. Wow. Ang may cash. Taon ako cellphone. Daw sa Ano na imong gusto? sa na na. Nagkuhan lang na. May kantina dali. 14 mil. Ambi na. 14 mil. Thank you very much. Oh, ambi Kamil maka. 5 mil. Ambi kami. Ganahan mo mas matubo ba? Ganare ugo mahugas sa plato. Na maglungag. Sa'yo ka walang biro. Mamuka ba niya mahaon na dali na. Na, wala. Booking na namin. Booking. Ito na mga kuhan mo. Wala yung ganahan kong laban. Bato gumawa, orto mo ba tayo laban na laban. Ano ba kung kailangan? Ito yung mo rin. Alay na.